Nagutom si Dudong Janjan, itawag kan anak. Aron mahuwasan, naghilap niyang tiyan. I-order paklay, tawgi o barbecue nga tay. Makaplatong kanunugo sa kabandihadong bihong. Pagkahumanog ka o nangingiki sa iyang ipon. Pagpaningil sa tindera, ikalit lang o drama-drama. Pahilak-hilak sa lamisap, sa di matag-artista, kay gikawat iyang pitaka. Baka kun ka, liar, evil ka. Baka kun ka, liar, evil ka. Ang gwapo nga buknoy, sige lag suroy-suroy. Buntag to hapon, agpamahaw ting bunsa panihapon. May laing buhaton, mag-standby kay manglap ni og cellphone. Lira pa mo kuha kung ang phone mo ay kamera. Kaluoy sa dalaga, cellphone niya tiway na. Ipangita siya, SB1, huwag may kalibutan. Hasta yun niyang kurata, kay siya gipangutana, ingon siya wapo kaila. Baka kun ka, liar, evil ka. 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 Tikasan nga mutukan, nabay kawatan nga mutukan. Baka kun ka, liar, evil ka. Baka kun ka, liar, evil ka. Baka kun ka, evil ka. Baka kun ka, liar, evil ka. Hi, kami Aggressive Audio. Hi, kami Aggressive Audio. Pwede ako na si Sydney, Senil Buro sa rhythm guitar. Unya ako si Eugene Corpin sa vocals, si Vincent Gales sa bass, on drums si Joel Blanque, and Chris Amore sa lead guitar. Nagsugod mi katong among kauban, among produce kauban naman si Archie Oy sa kuan, ako lights mi sa una. So, may man siya guitar. So, dito mi nagsugod nga gihimo mig banda ana. So, nakita naman si Sydney, si Joel, si Inting. Anto naabot naman si Chris karon mo to ni Puli ni Archie.
So nagsugod mi ato mga 2000 2003. o 2003 niya. 4. So na antod abot karon humon gyapon karta Bisaya. Aggressive word is just one man kanang accidental nga pangan ang kaon ba nang lahi mo pangalan ta nya ipangalan mo may uglain nga kaon so which is aggressive man sad kanang nanukar mi sa una aggressive man kami manukar so ganahan mi so nagitson la aggressive audio or na fit pud sa among performance level ba on stage or on stage kung sama lang amon lang i pangopta ng aggressive audio antod karon. Una na kong nasuwat katong tangkong na mo nga kanta dito ni sa Talisay ato na yung praktisan sa una silang Archie. So before nga di pa sila maabot nagsusuwat kog kanta kay magian mo mga katangkungan ba. So jamming ana. So murag nakauyon mo sa Archie sa hindi kay jazz inana ba. So dito ko nagsugod na inja naman kay potential. So padayon ana ba. So si Archie nakaingon nga Dito nagsugod ng himo og Bisaya. o Bisaya. Kuan line katong katong senior citizen. Oh, The best to siya kuan nga katong time was to na mo damhag yapon wasan may nag-expect nga mo boom ang kantan mo boom ang kuan wagid din naghimo gid mig album for kuan lang kanang remembrance lang sa banda kay molarga na mo to among kanang band leader si Archie sa una so on to ba so na may resulta so sige kaya baday na lang so, ang senior citizen dito ang tigulang mo to siya nakahatag na mag-break gito mayo kuan niya po na kanang sa una magtagay mi ba tambay ra gid mi sa nasdan wala yung mga trabaho ba actually ka nang kata gid bugal-bugal gid na medyo kan lang gid nang sinakita sa surroundings niya say na kuan ang mga tono every song sa atong tigulang narami sa dan ara na form mo kon niya si Eugene Manitiwas sa the whole song na gid arrangement kami na ana daot tagay ang chorus ana is kuan kanang nahinumdum ko sa una tong katikisem ba ang tigulang inana so wa jud ko naka hibaw gid sa tibuok kanta so nalang ginahinumdum man so amoy akong gihimong chorus na kikipang-usab ana nga kuan pero dili gina totally nga mao gid ang kanta ako ron yung gibutang mga lyrics gani ang yang mga verse okay siya adaptation gyapon siya song baka kun ka liar ang liar evil is kuan katong amigo na to sa kahaya gani katong expression niya liar ka ha evil kasi kinsa ganito buds oh mo na siya ang yang expression gani kanang mga tawa wi ana liar ka ha oh ana ba inana siya uli ko sa buka, mapilit na ako kunahuna. Gibuhatan na niya po na kong mga lyrics, antod ang chorus, mauna siya. So, mo to, nahimo niya po dyan, hit niya po. First timer ka. O, naami nga first timer nga kanta. Which is kayak. O, hindi siya, basta kayak, ganong kayaking. Kayaking sports. Kanta yung na mo nga kuhan. So, mo to siya, kanang dagat. Sa dagat niya. Ito yung among barkada nga si Grill Barinyan tumaging mga babae nya kuan ganang iyang inang ganday magkayak taday nya so suko gyud so man sige pangatawa nya wa gyapon na pud gyapon batag lyrics ba ni kun murag ginig catchy nga words ba so yun ana ang may tabo nga maghimo og kanta inana kini nga makadungog ra kog mga kuan catchy words nya yun si buhat ang kanta ko game or on positive kuan magud aligre ba sa kuan aligre walay kinituban gani nga kuan pero the whole title murag malingaw siya og himo og lyrics of the words sa una wala maorgi pun mi pero nagka minyo na mature na mga kuan na mga nga trabaho si Inting kay okay kating grab siya abi na ko grab og computer niya si Joel nag-grab siya si Karzi Chris mong kuan call center si Eugene na ako sa construction engineer tingpanday
Nya ako kay kuan mo, caregiver. Okay, give it siya. Overnight sa tagsa kuan nga work kuan day work na. No? Oo. Nya padan gipon mi sa mong kuan. Kanang sa busy kayo ni tagsa mi maka-practice tagsa pero sige gipon mi og kung nay panahon nga makapundok himo kanta. Yeah, that's it. Maka-practice ra mig mga in a month kausa ka duha. Oo, ana. Pero among passion sa music mo gyapon, di gyapon magkuan bisag di mi kay may mag-practice. Ang gyapon marag mo na gid among kuan. Lahos na ba? Kaya karon ba may practice lahos. Oo, ditso. Sa akong side, kuan ko, sa dancer gid ko sa una, hilig ko sa sayaw. So, naon ko sa simbahan di sa Mabulo, gani, kanang ako lights bang ko. So, nya hilig gid ko music pod kay, do, kamaong saya-saya na, part gyapon sa Rapper gid music. sa Oo. Unya kay nakaamigo ko lagi ato ni Archie Oy, ana kay hilig ta dum. Ganahan sa ko makaton og guitar, so dito ko nagsugod sa ako ang side nga magimo-imo na ko kanta, ana ganahan ako mo kanta-kanta ba. Oo. Sa side sa nako gamay pa ba may salingan mo gid mi. Oo. Nya gamay pa ko maapil na mature hour mga kanya kong papa kay kon pod haranista po kong papa kay kon gid ganang nagdako jud music ako ang dako niya si kon pod inting pod ang papa niya ug akong papa connected ra gyapon Oo. makay-kuyog ra gyapon ba Silingan raw, gitarista silingan. pod ni Vincent nya mo na mong history sa music si Brad music gyapon niyang family Oo. si Brad Joel sa actually sa Juan Bruno sa UC. simbahan Sa UC na to. sa simbahan lagi sila nagganang music industry lagi sa music ministry sila sa simbahan ba sa family gid nila sa yang papa gikan sa yang papa anto sa yang nagsuon nya si Chris I don't know Sabal bakwang. Ako cut on ko gitarra sa akong papa kay dili tungod nga para musician ko but para lang hindi ko magpalabig kiat ba pagkabata ba para nang ko something nga mabisihan. Then niabot sa point nga kanang uy nindot man ni siya nindot siya ba kanang naganahan ko nga na in love naman noon ko noon sa gitar noon so mo na nga sa mo na nga antod karon single ako. Nindot pala yun. Ganyan tugod ko. plug man tayo Ano ko? Mo ni single. Na-in love ko sa music. Mao gyud. Gikan din ni sa sa simbahan lain-lain lang eh. Sila sa Mabulo nga simbahan, siya sa ilahasad nga church nila. Lain siya din siya Catholic. Ako sa Rosario sa itong simbahan. Abot ra gid ko sa simbahan. Simbahan di ko nagsugod. Mga kuan pa, mga 9 years old. nya wasod dama kay sa simbahan gid mi nakapundok Oh, sa simbahan Sabi ni sa mga mga kay mga simbahan ni simbahan active ni sa simbahan ba sa Mabulo. Mabulo. Okay siya choir ni siya sa Mabulo. Ano nakita na ko choir ni siya sa kung saan sa charismatic. Charismatic. Oh, charismatic ba. Si Chris Capilla ang dili siya. Sir, so bisag bulabog inyong mga kanta, mga buutan jud imong tanan. Ah, oh, of course, of course. Kuan grabe ang kuan struggle sa banda pagsugod sa pandemic. Kay ang timingan mo gud mi ato ga kanang na may mga gig kuan ba daghan niya na nawa gani na cancel tanan ba. The whole kuan nya maram na mong kuan wala man may bars nga gitukaran wala may kuan gid ba. Among gisaligan nga about sa mong banda about sa income, it's all about our song lagi original. So tanan gig nga na kuan na siya ni na Cancel. Oh, na reserve ano po niya na book na schedule na cancel gid tanan the whole year hantod karon. Tutututus. Grabe niya. Di na kami magkita. may doubt ko si Chris. Wala gid may practice ultimo na mag video chat mi chat kanang maglisod mi ba kay Oh. nailagay na bisihan ako naninda kog photo na lang saging sa mga tinda na lang nako para
maka-income lang. So ang banda gyud nahunong siya nang within a year. Tuig gid siya nya. Nagani pagka 2021 ka-adjust ba. Hinahinay gyapon mi, hinahinay nya. Atod karon ay abot o niabot na gyud nga murag nakasikad na mi. Nagarang-arang na lang ron. Nya ron. Pero pag 2020 struggle jud kayang banda. Isod jud kaya. Bit na punog butilya. Martin kuan sa katong panahon sa lockdown nga nay kuan to nga certain person nga nagkuan nga nagtagay ba nya kadungog sila hitgot na niya naman to imurag gingan nag Martin gani sa grupo so tin nga mabalibad na ako sa di na ko tin lubog na kayo labad akong ana ba kay kinana lagi nga makakuha kog kuan murag nindot ako ito moto nga ako di ko sa balay nga suwat ko ana. So moto akong ipadungog nila ko nakikanta bag ko basig ano ba. Kauyon man sila. So moto ga among Ayun lang may ginasa mi silingan Martin pahubog kayo. Ligid tagabuntag ligid. tinuod gyud na siya sa barkada. Martin kuan gyud na natumong pud ba nga mga amigo pud nila mga Martin pud di ay. Oo to. Kuan kanang dili gyud angay nga magsige maghubog gyud magsige gyud hanto buntag na lang gyud gani so ibayo gyud pero Kay mabot ang time gyud nga libaran siya kanya hantod wa na kay amigo sa sige panghagad og inom. Wala. Puno na Atras kasi ang uban utang. ikaw ganahan gyud pun ka. Ikaw lang sa lonely manong ikaw lang muligid ras dan kay uban muli na ikaw. oh Ligid. Ligid mo ano palabi. gyapon ni murag ni Just drink mo na lang. oh gyud Wow! Huy Martin, di na ko Okay ni Dol sa Kadasig anang kay malagay sa matong kuan struggling kay banda sabi niya nang di may kalihok kung kuan ba kung kami camera so nga may help sa Kadasig si Sir Judo ang giduol kay na kuan na nasudsod masan namo ni Eugene pod so actually ni offer pa na siya sa so, dagay na so karon pa ko ni sure kani kanta so well lang sa namo ni Sir Jude patabang na sa mi kay lisod man siya kayo kung di may gilhig kami camera nang ginanglan na adya mi makuptan ba na mo tabang ginawa so mato ni dol ko ni Sir Jude so it happens nga ganahan sa siya nindot kayo kuan sa murag mig ano nang nay pangapasiaw gani kanang ganahan ko kanang malingaw gani ang maminaw sa ang magpaminaw ka ba nga murag na sa story nga imong maminaw ag drama ba so murag komedya siya pero uban dili gyud na tinud-anay pero sa maigo lang nana ba murag nana ko ang tumong maghimo og kanta na nana bitaw din nga no man din karon pa jud ko ano ba kalit man ni siya gud maglisod man ko English ito kuan kanang bisan kami siya kusan mi pag first niyang himog kanta Bisaya marag fit man kini ha fit kini ba so kay katong nagbanda pa mi first nag-cover pa mi alternative cover may mga kanta na kami duha bokalista so naghimo ko English kanta niya wala pa siya nahimo so paghimo niya Bisaya marag fit man niyang kuan Bisaya nindot ba so sige puniglayan hantod nindot man wada ma ba kalit lang so na just say kuan gyud kanang gift about anang Bisaya anam guna siya niya di mo na practice so what you kalit lang gawas ba so mo na natural ko anta Bisaya biya ta mga Cebuano na Bisaya pero ganahan jud ko nga ma-preserve gani ang ato ang pinulungan nga napadung na biya ni kawagtang masagla na tag Tagalog ana ba so ganahan ko kay proud ta Bisaya nga naagi tay atoa ba nga kanta nga dili dito maluping sa ana sa uban so manang sigido sa ko mubuhat sa dug Bisaya gyud akong buhaton kay Bisaya gyud ta oo so like kanang katong karon naka-realize ko sa ako lang kuan naka-realize ko nga naagi music industry sa Cebu na di kinahanglan din na di kikulingan di lang kuan ba di na kinahanglan mo tog ito sa NCR para mahatag og kanta nagi diri kanang maka-build up ta the more kuan kanang kung mapadayon pa na ang bispap or kaning bisrap kanang di lang mo undang og himog kanta di lang mo undang og himog music ang mga Bisaya kuan nga ni
ma-build up na siya. So pa siguro in the future makahimo na diri na ang kapital sa ang Bisaya nga kanta. Oh, nindot Natay mga ato ang dili na ta basta-basta ba distribution, nga. oh. Nindot na tag recordings bud. Nindot siya karon. Kay Nindot mas naman dili na siya basta kung sa una pa murag badoy gani paminawon. Kay Yeah. dili pa jud nindot. mas na-recognize siya Oh. the whole the nationwide na-recognize ang Bisaya. Nindot. Nindot ang feel. Mayo kay kaabot pag yung taon may nanay nga Oo, recordings gani kay murag na nindot ang Oo. feeling kay murag appeal mi sa Oo. na-appeal mi sa paano sa pagsugod ba. Oo. Yan to ni develop ni Oo. nindot ang kuan appeal nindot ang feeling. Parang nako kuan lang gyud dili lang gyud sila bisag di ta padaan ng kuan kanang pandemic or na gini kay ang Martin bitaw karon nga kuan gisuwat gyud gihapon ko kay di ta magbuwas paglaom ba nga sa kung man gyud aning dakong unos naagi bangaw nga mo kuan nga which is nindot gyud pero padayon lang gyud ta nga itong mga bago pang nagsugod padayon lang suwat yan na pareha na mo sa una nagsugod sa mig kunang bati nga records or naantod nga maabot og kamao na mahamtong lagi nga manukar so padayon lang gyud sa ilahang damgo nga maabot nila ilahang gusto nga maghimo sila art mahimong artist gani. Ikaw Chris na kay kasulti. Kuan, ako yung kasulti, ayaw ipindahan yung instrumento. Basta Alex surrender kay ang mga tao gyuban ang mga kasagaran followers nimo nagtuo nga naundag nami. Kay pila ka years wala may update sa mong Facebook. Pero nilayro ra may bawal sa medikuan so kay limit makayang oras pero what given time nga napundok ra mo balik. So nahibong na lang sila paday mo. Sana ba? Oo. So ang sinasugdan ninyo tiwasan lang yun. Antod di na makaya sa lawas, di na mamundag. Mundang rugid. Pero as long as napay ko ay lagi mo ka-discourage kay grabe gid ang kitang tanan ang struggle natong tanan na gid grabe kanang laylain pero pareha gid nga struggle gid tanan pero ay lang gid surrender kapit lang gid ang kay ang kauman na kita ray mabulahan gyapon para sa mga kuan sa mga nihatag nimo og suporta sa una pa o gantod karon kung in the future ayaw taon ka ayaw kalaay ha suportay gyapon ng mga local mga Bisaya nga artist basta kami narami kung naa mo di mi kahimo kanta kung walay mo suportahan mo og magpasalamat pod mi ninyo kanang kay di ba kay kung wala lagi mo Kung wala sila, wala. sa kadasig o basta ang advocacy gyapon namo magyapon magimo sa kadasig pod salamat sa kayo kay sila pod usapod sila nagduso pod ning advocacy about sa Bisaya kanang mga kanta sila pa kuan kanang murag new generation ang nagkuan ron ba kisa una si Bupap nito sa nanim pwede na ma-mention siya o makaroon new generation na ba lahi nagkuan so ang kadasig may murag stepping stones pod para sa uban mga artist nga kuan salamat kayo and then katong mga supporters mga followers sa Aggressive Audio uban mga artist padayon lang mo paminaw sa mga kanta di lagi mo layon basta maminaw lagi mo basta padayon nagya po magbuhat og kanta pod. oo. Way pasayloon nga si Mana Matagadlaw ang mata nagsiga Usa ka dusinang butilya tumba Way mo barog sa kapalahubog niya Bisan og walay kwarta kaming duha nang atumba Wow! Huy Martin, di na ko mo
inumtin, hubog na kaayo kutin. Naglabad na akong oy Martin, di na ko mo inumtin, hubog na kaayo kutin. Naglabad na akong oy Martin. Whoa. Mga silingan malisang niya, maagi ang nga tindahan manira. Nagbitbit na punog butilya, tuway mo barog sa kapala hubog niya. Bisan og walay kwarta, kaming duha na nga tumba. Whoa! Huy Martin, di na ko mo inumtin, hubog na kaayo kutin. Og naglabad na akong Huy Martin, di na ko mo inumtin, hubog na kaayo kutin. Og naglabad na akong Martin. Oh. Huy Martin, na ko mo inumtin, hubog na kaayo kutin. Labad na akong Huy Martin, di na ko mo inumtin, hubog na kaayo kutin. Naglabad na akong Huy Martin, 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 kalabad sa akong Huy Martin, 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 kadako nas imong utang. Bisan og walay kwarta, kaming duha na nga tumba. Whoa! Huy Martin, di na ko mo inumtin, hubog na kaayo kutin. Og naglabad na akong Huy Martin, di na ko mo inumtin, hubog na kaayo kutin. Og naglabad na akong Martin.